sa paglambo na sa atong simbahan kining Kristiyano nga pagtuo o ibutang tag Katoliko, nahitabo gyud ang mga panagbangi hangtod karon na agining panagbangi gani mo resulta sa gitawag og schism or schismatic kanibang pagka magbuwag ba mo nang panahon sa atong patron si San Vicente Ferrer, nahimong tulo o duha ka Santo Papa ang ni-claim na sila maoy Santo Papa, na gining kontrobersiya tungod sa mga kaning pagpanabot yakin sa may kasagaran magbangi kanig yung gitawag nato ang moderno o ang naandan kanang traditional. Hangtod karon mao gyud na nganong ang inyong pista sa San Roque nahimo maning Hulyo nga Agosto man unta ni maoy naandan. Di ba? Ayaw na nag-usba kay maoy naandan. Kusog kay na mosad kita ang naandan sa simbahan sa una mga gitawag nato pa og mga first mga few centuries ang atong dialect sa simbahan inigmisa Latin hangtod ni abot aning panahon ni Papa Pio X Latin gani ang kanta niya kanang Pio X atong kantahon sa ning misa Latin niya gitawag ginag the language of the church is Latin. Moto ang tanang misa sa una Latin. Si Papa Pio maoy nag-initiate sa pag-codify sa atong first Code of Canon Law katong 1917 Code of Canon Law. Siya nagsugod ato nga ato ng himuong code ang atong mga balaod sa simbahan. Iyan ang gigather ba niya nisod ang Vatican I. Muna Latin gyud. Nisod man ang Second Vatican Council sa atong simbahan. Niingon naman nga pwede rag i-translate na into another dialect. Munang nanay English, nanay Spanish, hangtod ni abot yung nanay Cebuano. Sa una ang pare magtalikod sa mga tao, inigmisa kasagaran magtalikod mukalit naglingi inigisa na sa ganang na ang consecrated host. Unang maingon ng mga tao sa una ang pari gamagic talikod paglingi nanay Ginoo magic ba una ilang tawag sa una kaya di man sad sila kasabot kaya ang giyaw-yaw sa pari Latin unsa o pagkasabot amo na ang mga tiguwang sa una hasta mga batanon tudluan og pagampo og rosaryo panahos misa magrosaryo kay para dili mawa sa pagampo kay kung maminaw lang kas pari di man kakasabot. Karon pag Second Vatican Council mag-atubang ng pare nya musulti na sad sa ingon ani hay mainyong nauyonan katong sa una o kani okay taga karon man ta pero kung ang katong sa una sa ilang panahon kani sayop gyud niya sayop ni kay sa una man na nga si Papa Pio X doon na siya'y prinsipyo nga mga prinsipyong gibarugan ug usa na niini niingon siya to renew all things in Christ. Kung doon naman tayo bag-uhon sa simbahan kinahanglan makapasuod nato makapahiusa nato kang Kristo. Di kita masayop ana to renew all things in Christ. Kanang pagkolor sa buhok nakapahiusa na nimo ni Kristo. Imo manggirinyo imong buhok nakapahiusa na kusga. Kanang pagkiskis sa imong kilay imong gibadlisa nakapahiusa na nimo ni Kristo. Imo man ang girinyo. Kanang pagpapuwa ng imong naong o kanang imong ngabil imong gipapuahan nakapahiusa na nimong Kristo. Bago naman na bago na kagnaong ansa man nakapahiusa kanang pagsumpay-sumpay nimo nang imong pilok kanang imong kuko imong sumpay-sumpayan na imo man ang gibag-o unsa man na nakapahiusan ani mo ni Kristo. Moingon gani ka
then that is wrong. That is wrong. Kana ra gyud, basic, very basic, to renew all things in Christ. Kaya di man gyud pwedeng ang kalibutan magpabilin siya sa old. Nature gyud na nato bisan sa kalibutan nga kanang old malata gyud na. Do na gyud bag-ong moabot. Apan siguro ala nga makapasuod nato sa Ginoo. Makapasuod nato sa atong isig katawo. Ikaduhang prinsipyo nga makapatagbaw, makapahatag og katagbawan sa mga taong gigutom sa lawasnon o sa espirituhanong pagkaon. Mao na si Papa Pio ingon siya, nganong di man nato pakalawaton ang tao kada adlaw, nganong ato manglimitan og kausaras usa ka semana, ug mukaon siya kada adlaw. Kaon man kita katulos usa ka adlaw, kaduhas usa ka adlaw, kausas usa ka adlaw. Kana nanong pagkaos Ginoo di ta mukaon kada adlaw. Amo na iyang gialaw ang pagkalawat, frequent communion, daily na communion. Unya iya sang gipaubsan siya nganong nanaman ni buot kani mga 9 anyos, 10 anyos nanaman ni buot nganong huwaton man ginang 12, 15 ang edad o na papakalawaton. Sugda nato sa ubos-ubos nga edad. Kana pagbag-o na nga usahay supako na sa mga kadtos ang naanad nga 15 anyos ang pakalawaton. Pero kay makapaduol man nato sa Ginoo, makapakaon man, makabusog man sa lawas nun. Maubitang moingon din ta, pakumpisala na kay nakasaha na kay age of reason. Amo na igdayong communion na agi gitawag sad og first confession. Di ba? Iyan ang balaod. Nga naman, to renew all things in Christ. Unya ko ang naandan sa una magtalikod ang pari, nya karon magatubang na ingnon dai nimong sayop nga wa man ni makababag sa atong kasuod ni Kristo. Di ba? Kung magatubang ang pari, unsa man inyong makita, yawa o Ginoo? Ini gatubang sa pari ba? Depende. Unsa may gilikayan ni Pope Pius nga ang pari magpuyo og yawanong kinabuhi. Magunsa magtradisyonal kay kastanan, Latin gyud imong gamiton, gatalikod gyud kas mga tao, ang imong ritual pinahimutan gyud kaayo kay kunuhay tradisyonal gyud, pero ang imong kinabuhi kusog kay kang mangwartang paria ka, tanang kolekta na ara gyud nimo, ang tanan nga mga gahom ikaw gyud magbuot, di gyud ka masultihan sa imong mga parishioners, way makabadlong nimo kay ikaw gyud magbuot na tanang kwarta imo yung angkonon anha regis imong bulsa. Bisan pag nagtalikod ka, musamot kag kaluod og naong paria ka. Bisan pag obispo ka, di ba? Og mao na giingon diri sa unang pagbasa sa Ginoo ngadto ni pinaagi ni propeta Ezekiel, kamong mga pangulo sa akong simbahan, dili ba kamo may tigpakaon sa mga karnero? Nganong nagpatambok naman hinuon mo sa inyong kaugalingon? Ang karnero nga inyo untang pakanon, inyo naman hinuong giihaw o inyong gikaon. Parabol na siya ba? Kay kami ra ba usahay kaming mga pari, badlungag yung ko ninyo ha? Apil na sad ko ani, usahay na musod gina nako og namo nga kanang kwarta nga inyong gihatag dinhi amo ba ako na ginas among mentality, pero ako ginang gisigihag guba kay ang tinuod yung meaning anang tanang kolekta, tanang donations nga inyong gihatag sa simbahan, kamong mga lay, kitang mga nanimba, para na natong tanan. Mao na ako ginang ipa-check ninyo kung ako ray manambok, pero kaning staff nato dinhi
na nagluspad ang naong tungod kay way kaon, badlo nga ko ninyo. Padir, nga no man ang imong staff, luspad man kay nagnaong niya, ikaw tambok man kayo. Ana. Pero tanawang atong mga kuan, tanawang atong mga staff, mas tambok kay sa pari. Mas tambok kay sa pari. Kung ang ako rang balay maoy mo nindot, purting nindutan akong balay, mura nagmansyon, bisan sa una, purting gusbatas akong balay, suga lang ganig kandila, unya karon mansyon na akong balay, samtang ang akong mga staff, o ang akong mga parishioners, naa in taon, magpuyuan ang naang balay nga iniguan, muto lang sad, lapos-lapos ang hangin, nya di ra gyud ko magpakabanaan na paghimo, bisag arang-arang na lang nga balay, badlo nga ko ninyo. Pero sa pagkakaroon, kaluoy Ginoo, ubay-ubay nas atong staff nga mas nindot og balay kay kanako. Kaysa tinudanay, wa man gyud ko'y akong balay, wa jud ko magtukod og balay, wa jud mo'y makita nga akong balay. Oh, I have nowhere to lay my head. Istorya ay. Nganoan, tungod kay ang simbahan, ang kumbinto mo'y akong balay. Sa pagkakaroon, na active pa ko sa pagkapari, pero mo retire naman sa kuaning active service. Mga siguro 65, 68 akong edad, mo retire magyud ko sa kanini ang active nga pagkapari ba. Kanang tagaan pa kog assignment kay kami, optional na mo nga retirement sa active service, 65 man. Mandatory, wa ko kay baw. Karon 61 ako, ug makaabot ko karong November 24. Punanig mga next year man kuno among reshuffling, di mo 62 na ko. Ug punan ko usa ka term, isi parish priest 6 years. Human ana, pila na may akong edad? Kung makaabot pa 68, adi na ko mudawat og laing assignment. Muundang na ko. Undang na ko. Magpuyo na kong malinawon, maghimo na lang kong payag, adto ko to magpuyo. Aron nga, hatag na sa nasuban. Unang, ang pagpakaon sa mga karnero. Mo bitang niingon diri sa atong tubag sa Salmo, the Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Kita untang tanan, doon na unta tay prinsipyo ana nga gamitonon tas Ginoo pagpakaon sa mga gigutom. Kaluoy Ginoo, gilamdagan ta dinhi, ubay-ubay gitag napakaon. Ubay-ubay sa tag natabang sa atong simbahan. Gani ang Kapilinya di Fatima, nang requesto nato silas Bishop Ruben, Father Lindon o ang WAF dito, nga dili na nila makaya ang 6 million nga kuwang sa ilang bayronon out of second phase nga 24 million nga bayronon, na parsyalan man to sa sobra sa atong first phase. Doon na may sobra nga 13 million katong original gid natong gi-raise katong 2021-22 nga pagsugod ginato sa Kapilinya, niabot man to mga 40 million ang atong na-raise. Ang nagamit ra ato na aras mga 27 million natukod na ang chapel. Karon pag develop sa atubangan, 24 million na nga project, ang 13 million nga sobra gi-partial 11 niya. Pagka May this year, naka-partial na sad silag 5 million, naka-raise silag 5 million, na pay mga 6 million nga wap ama-raised. Thanks be to God, niadtong Sabado, na-raise na ginato ang whole nga 6 million. Pakpakan nato ang atong kaugalingon. Di natagbaw na turong kontraktor. Ang kontraktor sa phase 2, wa na siya maproblema kay mabayaran naman siya. Di nakakaon. Karon sa ato dinhing kumbinto. Hapit naman ang mahuman atong kumbinto. Unya, ang atong slot naa pa may kuwang. Wa pa man ni mahalin. Og di ni mahalin tanan atong slots karon sa SBF DAG, pasabot
wa nato mapakaon ang contractors. Mukaga ng ilang naong, kay ila naman ang gigastuhag kwarta, ila naman giswelduhan ang ilang mga tao nga nagtrabaho diya, pero sila wala pa kadawat. Lingay mong tupad, ing naluoy kas contractor. Ana, niyag naluoy kas contractor, kitang tanan, mga parishioners din ni San Vicente Ferrer, territorial o kamong mga online parishioners, kung naluoy tas atong contractors, pagsiparit lang og 500 pesos karong si manaha. Pagtigom og 500 pesos karong si manaha, or set aside 500 pesos this week, nya ipadala na din hinato in a form of buying slots, pinaagi aning atong online nga mga kuan, kwarta padala, banking, online banking, or sa atong GCash. Nga atong GCash karon dili na ko available kay puno na. Murag si Brad Loloy available pa. Si Bernardo Jacobi, Hinara Laborte, makita man na ninyo diha sa atong kuan, Edna Barusa, na mao na itong mga official persons, official GCash accounts. Makita na ninyo kung GCash inyong ipadala. Karong si manaha, hatag lang tag 500 pesos, and then next week busog na ang atong mga contractors. Ato maginang ibayad. Di man na nato langan-langanon. Daghan kay ito akong gipangpilmahan nga mga collection note. Daghan kayo. Luoy sa ko sa atong contractor, pero wala pa man tay ikabayad kay naa pa man tay ang atong halin sa atong SBF DAG niabot nag 35,105 ka slots. Naapay 24,895 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Pasabot kining 24,895 ka slots, kung di ni nato mahurot og palit, gigutom ang atong contractors. Ana lang nato pagsabot. Nya ato ni silang pakanon, kay mao man ang simbahan, dili matingali kayo sakit sa atong bulsa ang paghatag og 500. Nya I will assure you, kung inyo nang ipada din hinato, dili gina mudagan ngadto padong sa akong bulsa. Ana gina padong sa atong simbahan. Kay hasta ako mopalit man sa kog slot out of my stipend. Na medyo ko stipend ani akong pagdupa-dupa. Ako sa ning kuhaan ipalit sa nakog slot. Labing minus 10 slots every week. Ako lang ning i-disclose ninyo bisag kunuhay murag mapagarbo na hinuon just to tell you nga dili ko manghilabot anang mga slots nato. Mudugang pagani ko. Kanang kapilinya karon atong nahurot man ang 6 million. Kada semana naghatag sa kudyag labing minus 5 slots para sa kapilinya nga slots. So kada atong May. So niabot nag 3 months natong pag-raise. May, June, July, August. 3 months. Sugod man tag May. Salamat kayo ni Ana. Mauna, kung magbag-o man ta, baghoon ang pizza sa pista, baghoon ang adlaw sa pista, baghoon ang atong pamaagi sa dialect, baguhon ang atong mga edad sa mukalawat. Hasta gani ka ng pagkalawat, unsa man kamot, bakba, luhod, barog. Di na mo'y mumatter. Ang mumatter sa imong pagkalawat, wa ba kay sala diha sa imong kasing-kasing. Kay kung naa kay sala sa imong kasing-kasing, maunay tinuod nga desecration. Dili ang pagkalawat sa bakba, ang pagkalawat sa kamot, ang pagkalawat nga magbarog, ang pagkalawat sa magluhod mao'y mumatter. The matter is the heart. Cleanse your heart and then receive Holy Communion, either mouth, hands, or unsa diha. Basta imo nang gibuhat tungod kay ang imong kasing-kasing andam mo dawat. Pero sige kag luhod, ba pag ka mo pakalawat, pero libakira kay kastanan, libakiro kay kastanan, naapa kay gidumtan, hangol kay kanang kwarta, brunda-brunda pa kag mukalawat diri. Nya sige day kang kontra ng imong bana, wa ka kapasaylo, hastang iyang kabit imo yung gikondem, imo pang tunglohon, ayaw na lagkalawat, oy, wa kay kapuslanan. Renew your heart in Christ. Di ba?